Agent Buyet! Noon sa naman ka, Agent Buyet! Ay pala tadra, Agent 3. Kinang spy ko ron. Puti kami. Kasi may mag-spyan diri. Ay nagsaba na ako gina-spyan ako kang sindikato ba? Ito, niya kung saan man ni Props? Props na siya. Iskot abin ako ginang ginagamit. Gago mo siguro ka nag-spy gani ko ron. Ako ginabantayan ba? Nagpabungbuang ako. Okay, sige di ko magsama pero manong ikaw naman lang isaasa si Agent Jeb-Jeb. Si Agent Jeb-Jeb, wala na ni hawa na sa awang grupo. Tuana na masayro nagbao-bao. Kamay. Nanong na masayro naman siya bao-bao. Hinay ang kita. Oh, munang ni hawa. Kawa pin sa among YouTube. Kawa pin ni sa to pa wala pa income. Wala pa. Kay kita naman lang do Agent Boyet. Basin pwede ka magbalik loob sa tong organisasyon. May problema Agent 3. Agent Boyet, kumana lang sa nimong mission karon. Kay nasa ko tuan. Kailangan ako mag-training o magpapayat kay dako na kong tiyan. Isa. Murag nanimaw kong tae. Pero bitaw Agent 3 no, nanimaw bitong tae no. Pero dili man apil sa akong prop. Piskot ba dito kay nanimong tae kay CR man nimong giplastaran. CR man ito graban ni area. At basta Agent Boyet, mahuman lang akong training nga mapayat akong tiyan. Balik ka sa misyon. Sabot? Sabot ko. Sige. Mag-iaya na ta dito kadre ko. Sige. Buti ka may asam dito siya. Ingko si Busing nara to diri akong trainer. Ate, wala man may nag-hire og matudlo og sayaw. Hindi mo tulog sayaw. Wala kita ni. Pasensya na Busing. Abel man guna kog tudloan ko nimo unsaon pag-split. Ikaw bugal-bugalon gi ka ba? Agent 3, di ni panahon sa maggara-gara karon. Ako ang gihire sa imong agency na mo train sa imuha. Training? Ngano nga i-training man ko nga kadugay na ako nag-agent. Kita ka na imong tiyan. Puti ka may dako na gyud ay. Paminaw. Kay diwal man ta karon. Simple lang ang training sa imuha. Legs ta karon. Legs? Unsa akong buhaton boss mo split? Ikaw bugal-bugalon gi ka. Masingtan ka karon. Pasensya na boss. Karon Agent 3. Pangita ang hagdanan o gibabaw na ay building. Hagdanan nga na building? Pero ano pangitaw man ako ang hagdanan nga na building? Magunsa man ko dito? Asa naman to si Bossing? Bossing! Kabuang. Asa man to si... Boss? Bossing! Ay na pangita. Boss? Ano man? Madungog ni mo akong tingog pero di ko nimo makita. Ito tingog grabe ta akong madungog. Asa ka boss? Before ka maabot sa building, tawagi ko. Nganong tawagan man ta ka boss? Para maingan ka sa say buhaton nimo. Ay kabuang nimo giingon na lang ta nimo Dandre boss. Bastalas nakaguras. Ay nagsigpalagya, lakaw na. Gani. Balong dagang naglamok, dili mo mamino. Mana uy. Kita ko signal para matawagan na ako si Busing. Yawa nilang mga pagsubok eh. Uy. Ang damay wali. Wala pa yung data. Iskot sa apam na ito niya. Boss, di ba vlogger mga boss? Oh, Pwede mangutana, asa tong hagdanan diri nga ang taasa na kanay building. Katod ka? oh. Asa man? Ipangutana, oo, nya karwa. Ano? Sir, pwede mangutana, sir? Oo. Asa tong habong hagdanan ba niya ang sa taasa na kay na building? Nako dire.
Binaw ka registro sa girag oo. Ngita na lang jud ko ni pamagi. Tik kamay. Naglibot-libot man ko ni bukira sa magangit bay. Saag na biya ko wa ba si Mr. Lim diri para pangutan-an. Saon ko niya. Samang ka? Kinsa ka? Wa kay labot, labanan ko. Kisa ka? Wala kay labot. Kapoy na ko nimo. Ang nimo ha. Sama juga. Oh no! Kamay. Mo man akong trainer. Wala ko kilabot ano. Agent Step, i-partner ta ka kay Agent Ray. Understood? Yes sir, way problema sir. Tuloy siya tarong para mahimo nimo siyang best partner. Asa naman to si Agent Ray? Mangita ato kay tukar pa pagkabakla ato. Way problema sir, pangitaon sa nako si Agent Ray. Sige Agent Step, pwede na ka makalakaw. Sige sir. Asa na pugka tong bayuta to? Mag-training sa ko eh. Pangitaon sa nako si Agent Ray. Arang bayot oh. Grabe jud kayo. Nagimasa pa lang gani. Gwapo na kayo si Jeffrey. Agent Ray! Huy! Di mamino ni bayuta ni oh. Gwapo na Jeffrey. Grabe. Tanawa ra oh, nang lili na po din bayuta ni. Huy! Agent Step, unsa man? Nilili man kami himasa. Unsa may makuha ni Wana? Ang makuha na kay inigat pero okay naman na siya Agent Step. Kabalo ko nga kabalo ka sa akong sikreto pero ayaw paglabot-labot diri aday. Sobra naman kaayo ka. Sobra na kay kang bayuta ka ha. Wala may ko nang hilabot gani sa imuha gani nga Ato bang ragod? kanang tumboy ka may bukog babae nya pagkauman labot-labotan ko nimo niya ko pagka bakla. Ato bang ba? Di lagi ko magbuot man ka. Muna gaba ni mo. Mag-training na taugma ha. Ano di habi? Pag-usa man ta diri Agent Step. Siyempre, tuluan ka na ako. Kaya nga man si boss nga tuluan ti ka. Kaunsa may tudlo sa kuha pod bi. May bayot man ka. Tuluan ti ka sa pagsumbag. Sumbat? Oh, ana oh. Ikaw eh. Oh, sige, pastar na. Ana. Ana. Hey. Chest out. Patron. Sige, ana pa. Ako kabalo eh. Sige. Boxing ganino. Agent Step, asa man ako ni gamiton? Siyempre, gamito niyo pagsumbagay. Di ba po sila may ginagamit sa mga agent? Night time nga. Di ka magamit ang pusil mo na mag-practice ta og sumbagay. Sige. Mukha ni oy. Ang lupot. 1, 2, muna siya paglikay. Sige. 5,
ba? Bakla ra kay ka. Binatarong naman gud na ako, kapoy lang gud kaayo hapon naman gud. Oh, sige. Kaya na lang way tudlo nimo. Unsa naman pud na? Sniper. Sige daw, unsa man na? Sige daw, kuha daw. Unsa na? Tugaya na step oy, asa namang sniper? Pagdali. Ayok ikuan, ayok yan na. Unsaon man na? Siyempre, itira. Sige daw ipatanawon ako bi. Nga ni oh. Sayon raman di ay. Oh, sige. Ikaw na po, be. Parang nga. Bata ni eh. Ay, nagdinayo ka po ka. Anaon? Oh, sige. Tira! Tira, tira! Step, Oh, sa? murag na naigo. Aba! Na ako ihatag nga bagong mission nimo, Agent Ray. Yes sir, andam ko sa bagong nga misyon nga mihatag na ako. Naay dako nga sindikato karon. Sige sir, mapugsa na to ng sindikato. Kailangan nimo mapin down ang target. Kailangan na within 24 hours. Yes sir, within 24 hours, mapindown na ako ang suspect. Pero na ko'y pangutana sir, wala ko'y baril karon kay wala ko natagag budget. Aw, wala kay budget. Tay posibilid to. Kuha. Okay kayo na, Agent Ray. High powered. Naya lang. Eh, mahalo pa na kayo. Mas maguba ba? Yes sir. Sige, Agent Ray. Lauman ako na. Sige sir. Agent Ray, Yes sir. po instructions ha. Copy that. Kumusta malibot? Standby ako diri. Sige, standby ha. Okay. Yati mo ka na, pwede man na chup. Tayo na po kayo. Atay mo rin, bakog nalibang nga ni bay. Balik na ako kapa. Ma'am, okay ra ka diya, ma'am? Okay na ko, boy. Pagtalong dag-drive diha ay sigtan na ako. Ma'am, wala man ko na balaka, ma'am. Nabalaka lang kasi mong safety ba? Sa man dun? Kadali lang ma'am kay bro. Namin. Naku, nabantayan ba? Mura pag nadaot. Sige ko, i-check ko. Di ba si unsa na nadaot diha? Kasi lang ma'am mo. Kausun sana ako ni ma'am kay basig kung saan na nadaot dali. Ma'am, okay ra ka diya, ma'am? Okay na ko, boy. Pagtalong dag-drive diha ay sigtan na ako. Ma'am, wala man ko na balaka, ma'am. Nabalaka lang kasi mong safety ba? Sa man dun? Kadali lang ma'am kay bro. Namin. Naku, nabantayan ba? Mura pag nadaot. Sige ko, i-check ko. Di ba si unsa na nadaot diha? Kasi lang ma'am mo. Kausun sana ako ni ma'am kay basig kung saan na nadaot dali. Ano maginaon sa may problema niya? Mura magnay kagulkol unsa ba? Ay sabi ako sinitakin niya kung kundi. Lugaya ato, uy. Naugon sa nakubi.
Gaya anak niya, uy. Agent Step. Relax naman kay maayo ra lagi ni ron, ma'am. Ay kabala ka, ma'am. Puti ka may nakunsa makadiri. O sige, ayuha sa nadira ha kay dili sa ako kay ilang ko. Sige, ma'am, kay murag. Ako sa ganang tanahon kay murag unsa gigatong ning kahulkol ganay lagubor ra magkalit. Pwisit. Ano naman na siya diha? Ma'am, okay na siguro. Ma'am! Ma'am! Hindi natin kang ayaw magpalayo. Usa di ka. Ay, basta ayaw magpalayo. Maigo ka rin kang sniper. Kailan tabi ka ganyan ayaw magpalayo. Sunod ito kang sunod. Hello, sir. Yes, sir. Kadali lang, sir. Kanaglisod ko. Hangin kayo. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Pusilon ako, sir. Dara ka mamayag yung gawas, ma'am. Oh, no! Guwapo pa siguro ko. Sige. Puti ka may ka-step. Anong naa ka diha? Kabalo ka ng mga illegal na. Ano kang naabot siya diha? Kailangan may balaan ako unsa ang rason niya nga ni sulod siya sa sindikato. Balikan ta ka-step.